Hallelujah. So, why is it nga tongues of fire ang ni-appear and settled upon them all, each one of them, para nga ang pulong sa Ginoo nga atong i-deliver daw nagdilaab matud pa aron nga ang mga kalawag espiritu sa mga katawan sa Ginoo mo dilaab dapat nga mosunod sa Ginoo, magsunod sa Ginoo aron magdagkot kay sa to sa diha nga ang isa katapok nga nagsiga. Kung gusto ka mo, halig na po sa pikas, kinanglan ka tong kalayo, imong dalon dito mintas ka kalayo pa naapay gasiga-siga. Kung imo tong huypon, imong huypon hapit na mapalong. Kung imong huypon nimo, dili gito siya mapalong. So unsay pasabutan na? Kung ikaw nagdilaab ka sa Ginoo, makatabang ta ato nagkapalong na. Huypon lang to aron nga sila makabati na pud balik sa kainit sa pagpangalagad sa Ginoo. Kung ikaw ang instrumento nga diin ang ilang himatyon nga kalawag espiritu nabanhaw tungod nimo. Amen. Hello. Hallelujah. Unang rescuer ka kalag.